Sa katapusang sumpay sa kung aso ninyo ni Sibanaw nga nagluhan, wonder pay makaupay. Unya gasuwata niya si Ate Jocelyn Pundok Algono. Na si Chris, ang atong director si Ate Martes Parbal Boris. Ang atong spinner Kuya Joel Vincent Sound Band, Mr. Ricky Bangis Garing. Recording audio ito Kuya Ariel Mangkaw sa Kalungsan. Okay mga bata, ani ang katapusang sumpay sa akong asoy kaninyo. Mga internal organ nila nawa ug mo nay negosyo sa imong amo. Ug naluwas ko ang duha ka mga buhi panoy. Dili! Ay? Dili, tinuod kining akong nakita! Dili! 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 Ginoo ko ano man eh! Ang akong anak! Nga akong gipangita! Nga nagtuog ko magitaman kini sayang uyab! Di arde ay din eh! Ug wa na siya kinabuhi noy. Namiyahok nang iyang itsura. Rina! Anak! Pagkapait sa imong ginangatan! Alay, ang akong buhok nga taas, madam. Imong gigunitan, kasakit, madam. Masakit kung tabas-tabason ko ang imong naong. Ug kuhaan tikas imong mga internal organs. Madam, ang mga anghel sa langit nga nagtanaw nimo, naghilak, madam. Og ang yawa nagkatawa, madam. Kay nakauyon sa imong daotang buhat. Gusto ko kang mapresyo, madam. Hello! Pagkainita na ba yung taon sa imperno yung taon, madam? Di sa mo tagka-edit ron. Pwedeng sakita dito. Init man. Sunugon ang imong kalag, madam. Nga walay pagkatapos-tapos ang kasakit. Nga imong bation. Ha! Aray! Ha? Aray! Daghan pa kay kagkisig. Isak pa ako nimo. Mito asik ang dugo. Gikan sa kong api nga lasaman. Kinuha ko. Iyampo ko ang kalag ni madam. Pasaylo siya Ginoo kay wala siya masayod sa iyang ibo. Buhi ana ang akong bana kadaghan ba nimong istorya? Yam-yami diha aron matambalan siya og mabuhi kini. Ako yaw-yawan. O siya mabuhat sa ako yaw-yaw. Dili naman na makadungog kay patay naman na. Yam-yami gani sa imong orasyon. Wala yung tao ko niya na, madam. Patay na maganang imong bana. Oy, wala naman tayo mahimo. Way sa makasalbahis ning akong amo. Gustong abunda siya sa salapi. Apan mo patay siya ang tao aron sa iyang negosyo. Balikon ko siya. Noy, ipadakop na to siya sa mga pulis. Ako'y mo patay niya. Magbayad siya siyang gibuhat sa kong anak. Pero Noy, dili maayo mo patay ka. Mapriso ka. Mapriso kung imo na buhaton. Da? Noy! Nilakaw gid siya. Wa siya maminaw na ako. Oh, Kung may nakadungog, tinugro ni Mama Silya. Naa sa dinhi sa bahay ni Madam. Imo na ko kisamad-samaran. Pati na lang ako, madam. Ayaw na lang kong pantosa. Dili na yun ko makahimos gusto ni mo mahitabo. Dili taon ko makabuhig patay. Kapatay na naman. Oh, mamatay ka sa akong pagsamad-samad ni mo. Celso! Ikaw? Ngano niya ka pa? Di ba kang gipalakaw ng mantika? Gihatagan na tika og kwarta. Ngano may balik ka pa, ha? Celso? Madam, Celso. may balik ko.
May nalimtan ko. Madam, O sa imo nalimtan? may nalimtan ko sa pag-uli ni mo. Niya ang imong pusil. Pa! Anong gitiol mo kana-kana ko ang sumbuhan sa pusil Celso? Tungod kay Patyon, di ka! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. O karon kay nagpahinumdong mga tanak sa ulo nga daw sa birthday ni Mika K. Rojo. Hala, padayon mo kao niya. Kaya niya ang katapang sumpay sa akong asoy kaninyo. Ay! Ay! Noy! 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 Kung ano nagilag bang kang? Ano, Noy? Diwata, ikaw, ug may daha kang mga pulis. Oh, gisugo ko sa imong apo, si Jella. Ha? Oo, man diri akong apo. Ug wa sa Sicilia, kay gidagit og tao nga nagtap-tap. Tuwet, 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 tuwet. Ay. Ha? Time pa. Si Jella. Oh, ang yang gingon nga. Kanang magdakog pulis. Mo na nagdakog pulis. Kaya na akong krimen dito sa Dakumbay. Asa man Dakumbay din sa ato, asa-asa. Wa may laing dakong bahay dinhi sa itong lugar. Gawa sa nang gipuy-an ni Madam Magda. Uy, kun mao. Mao na iyang gipasabot. Mga pulis! Ano di maningo? Mga pulis! Akto na titingog de usa. Sige. Adto ta sa Dakumbay. Celso, naunsa ka ba? Nagunahon ako kung nganong imo makumpatyon. Ako'y naghatag ni mong dakong kwarta. Salapi! Unya imo kumpatyon? Dili ka bayaran og dakong kantidad sa salapi ang imong sa, madam. Giunay ko nimo. Gipatay nimo ang akong anak. Giapil nimo ang kinabuhi sa akong anak tungod sa imong negosyo. Pusa patyon, di ka! Naigo ko ako bukton. Dili ka hingigo, Celso. May kes ko. May kiyasan pa ko din hinapita. Bisan usaon, botalo kang Celso. Kaya wa ka makaigo sa akong patyanan. Doon na lang ko sa akong sakyanan. Kinala makabiya ko din sa akong bay. Ay, Romeo! Oy! Hoy! Mga pulis, nakasunod sila din. Asa may nang din na? Sir! Sir Pulis! Doon na'y nakasod nga kriminal. Ug buot ko patsyon! Dakpa ninyo ang kriminal! Dili ka siya! Ayaw magtuwa na niya. Ah, Kay siya ang kriminal. Dakpan ninyo siya. Dagan ko! Dagan ko! Buhay ko ninyo! Buhay ko! Wala ko'y laing mahimo. Gawa sa paghilag na lang. Pasaylo ako, Silya. Galasilaw ko sa kwarta itong Madam Magda. Iuli ko niya ang kwarta. Dito man ko siya gisugo, pero gibasulan ko ang tanan. Matanggong yan siya sa bilanggoan. Tungod kay dakong krimen ang iyang gibuhat. Ug ang iyang kwarta, dili makaluwas niya. Ilabi na siya yang kalag. Why, sister? Why? Kadagan sama-sama sa imong naong, oy. Ari, keng. Why? Kadagan,
Oh, Gisamad-samaran niyang akong nawong kay gusto niya nga tumano na ako ang iyang gisugo nga buhion lagi ang iyang bana. Unsa ko Ginoo? ay, ang giwad. Ay, naon sa bada. Bitaw sa. Ay, kung sa surigaw nun pa na. Jaoy samad sa imong wayong. Oy, Ay, unsa? jaoy samad sa imong wayong. Ay, naon sa bada. Ay, gamhanan ta. Kay, Jaon. mga dar naman ta. Pero di tataon Ginoo. Ay, nga, makabuhi og patay. Malipay sa ko. Ilak na dad ko. Ay, pasensya yun. Ay, pero pasalamat yun ko ni mong dako. Dahil jila kay naluwas pa ni mo ang akong pag-umangkot. Buhi taon ni. Huwag sa payan, tita Diwata. Mag-ampuro ta kanunay nga, giyahan ta sa labaw makagagahom. May nakita ko sa kungunahuna. Oh. Dako nga pay. Ug nagbanaw ang dugo. Ah. Ug sa ko nakita sa kungunahuna, mao kining baya. Ug mao to, gipalitan ko ni sa hilom. Ah. Ay, Osmond, ginako. Ay, abig thank you. Salamat yun kay Dako. Abi ni mo parehas yung pangidaron sa akong pamangkin. Ay, si Cecilia man nangyayain taon may nagpaanak. Ni sistiret na ako. O, kanang akong pamangkin, maulan siya, mo naluwas. Oh, nagkingking. Twet. Og di ana sa nga kabiyo na day jila. Mausap ka ng gabiyo na nga. Nakit-andi ka sa banwa. Ane kingking. Ay, Mao pa na sila. twet. Uy, nasado pa. Anak siya sa banwa. Charot! Ay, tanaoy. Kabasinog ka ng magmulto. Na yun ay magmulto ining bayo, ah. Kinahanglang mabiditahan kining maong bayi ug pari. O kanang namatay nga bana ni Madam. Kanang mangita ta sa mga kaliwat niya ana. O kunuha na kaliwat. Aw. Kita na lang ang motarong sa paglobong. O iampo ta ang mga kalag sa nangamatay ining baya. Kay wa man gid na sila mahilon na. Para mahilon na. Sakto gid ka ma. Tuod ay ma, ang mga samad-samad sa imong naong atong tambalan, aron mahupay ni. Akan na! Ani kingking! Ani kingking! Imong wayong. Wayong. Sige, Pay-pay nga anak. makahupay. Sige. Tambali ang mga samad-samad sa naong ni Mama Celia. Kaya, uy! Nawala ang mga samad-samad sa akong wayong! Ay, nilamdag imong wayong. Hala, uy! Oh! Nawag yun! Pugang dibate ko. Kasakit! Nawapon! Wala, sige dasig. Ay! Ani kingking! Twet. Salamat, Pay-Pay, nga makahupay! Salamat! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O mini mga bata mga kasama na tapos kung aso ninyo ni Simanao na nga naguluhan. Wonder Bye-Bye! Makahupay! Kinitadaan talent ka na to sa Aremen Drama! Butan nga ba?